Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw mga kaistoryang kahadlukan. I-share lang nako sa inyo ha ang nahitabo sa amuang silingan na sa amuang pagduda dili ingon nato ang nagbalos kaniya. Ako di ay si Marie Chris, dili tinuod nga pangalan, gitago lang kini nako aron sa ako apong seguridad. Ug i-share nako sa inyo ha ang istorya kabahin sa nahitabo sa amuang dapit sa una. Diri nako sugdan ang akoang istorya. Adlaw tunga Sabado, dihang nakadungog og lalis duol sa amoa. Tungod na pud sa amo ang silingan nga bungangira og hilig kaayo og lalis. Itago lang nato sa pangalan nga Pining. Si Ate Pining, daghan kaayo na og kontra og mga silingan. Bisan kinsan lang ang iyang pakigsumpakian. Usahay, maabot gud sa barangay kay gikiha siya tungod sa iyang gipambuhat. Gakalali sila sa amo arapon nga silingan nga itago lang pud nato sa pangalan nga Ate Isabel. Si Ate Isabel, dugay na kaayo na niya nga amiga. Apan sa tinuod lang, gaisig linibakay ra na sila ug plinastikay ra ang pagdagad sa usag-usa. Galali sila ato mahitungod sa bidyoke kay saba daw kuno kaayo bisan alas 12 na sa gabii. Wala lang sulungan ni Ate Isabel si Ate Pining atong pagkagabii kay daghan kang hubog sa ilaha. Nakigstorya og tarong si Ate Isabel sa ilang Ate Pining pagkabuntag na ni ana. Apan sa ilang panagistorya ato, nagkalalisay na hinuon sila. Maong isigawasay na sa ilahang baho ug bati nga mga kinaiya. Miingon si Ate Pining nga ngano daw magbuot nga galingaw-lingaw ramanta daw kuno. Pero nasuko si Ate Isabel. Kay lagi, naa si anak nga mo eskwela og adlaw nga Sabado. Kay naa may klase ang college basta Sabado ug exam pa gyud daw to sa iyahang bata. Nagkalali sila ato ug dagko na kayo ang ilahang baba ug nagsigi na og pamalikas. Sa wa damha, nakastorya si Ate Pining kang Ate Isabel nga wa man gani daw siya magyaw-yaw nga siya ang nagasilhig sa mga tagak sa dahong laya sa magtalisay nga kahoy nga diha ra sa ilahang tugkaran nga buot gani sumahon kang Ate Isabel man daw gani nang kahuya kay naa magiduol sa ilaha. Grabe na kayo to ang ilahang away ato. Naabot sa punto, gamisulod si Ate Pining sa ilahang balay ug mikuha kini sa iyang sundang aron tigbason ang kahoy sa magtalisay sa gawas. Aron wa na daw kuno jud sila ilalis. Migawas si Ate Pining dala sa hait nga sundang ug gitigbas ni Ate Pining ang punuan sa kahoy ug gitadtad niya pag-ayong punuan niini. Patabang pa siya sa iyang bana aron maputol kini. Bibahad pa si Ate Isabel na ayaw gyud hilabti ang maong punuan. Apan gahi gyud kaayo silang Ate Pining og sa iyang bana. Ug gipadayon gihapon nila ang pagputol niini. Walay nahimo si Ate Isabel sa gibuhat nila ni Ate Pining kay nahadlok sad si Ate Isabel nga matigbasan unya sa sundang nga gidala. Igo lang siya sa pagyaw-yaw ug mistorya siya nga may adlaw ra niya nga inyong gipangbuhat sama sa pagputol ninyo anang maong kahoy. Na ako'y maputol ng kinabuhi ninyong duha. Nahadlok ko pagkadungog sa giingon ni Ate Isabel ato ug gatan-aw ko sa magtalisay nga kahoy. Hapit na gyud kini maputol ug miuyog-uyog na kini. Kalit lang kini nga natumba ug maayong pagkahapa niini sa yuta ug sa wala damha natabunan ang bana ni Ate Pining sa kahoy ug misyaop kini kay mura kini og nasakitan. Paglingi nako ato kay akong gisusi. Nadatugan ang iyahang bana sa kahoy ug dali kini ang giukab ni Ate Pining aron makuha ang kahoy nga gababag sa tiil niini. Maayo kaayong pagkaigo sa tiil niini gyud. Sa akong nakita ato sa layo, si Ate Isabel misulod na sa ilaha ug galantaw na lang nila nga murag hait kaayog tinutukan. Apan mura kini og demonyo og tinan-awan. Nahadlok ko nga gatan-aw ni ate ato. Pan paglingi na ko ato sa dapit kung asa silang Ate Pining, nahibulong ko nga tuwa sad si Ate Isabel nila. Katan-aw ra kini sa may kilid. Kinsa mo dito akong nakitaan nga naa sa sulod sa ilaha nga si Ate Isabel mangyud to.
Gilugod na ko akong mata ato. Wala man jud ko siguro nagdamgo pod. Namalikmata lang siguro ko ato. Pero wala ka pugni. Ganang limbawt akong balhibo. Parehas og naong mo yun kadto ni Ate Isabel ang ako ang nakita. Ako na lang nadunggan nga miingon pa si Ate Isabel ato nga, resulta na, dali ra kayong karma sa. Dawatan ang gibuhat ninyo sa kahoy ug mag-antos mo. Nilakaw dayon si Ate Isabel ug dayon sulod sa ilaha nga suko kaayo ang iyang dagway. Mao to ang last nga nahitabo sa ilaha ug pila ka semana ug buwan nga wala gid sila magtagad. Ug wala na say gawas-gawas si Ate Isabel sa ilaha. Basta po si Ate Pining. Pila ka adlaw nga mihilom ang dapit sa amoa ato ug tagaagi nako sa ilahang ate. Di gyud kalikayan nga mabalik sa ako ang hunahuna ang storya ni Ate Isabel. Sa akong pagsigi og agi sa ilahang Ate Isabel, nakabantay ko ato nga naay plato ug baso duol sa kahoy nga giputlan. Sa una, baliwala ra to nako ay basin kan-anan ra to sa iro ug iring ug naaman po'y bukog. Pero nahibong lang gyud ko sa baso nga naa po didto. Tagaagi nako, ingon ato gyud ang porma kay naay plato ug baso. Pero gibaliwala ko lang kadto. Mga pila ka buwan ato, nahibaw-an na lang namo nga si Ate Pining galubog na sa iyahang kama ug midako daw ang tiyan ni ini. Sumala pa sa kaliwat ni Ate Pining, nakaila po namo. Si Ate Pining mura daw og gigabaan nga sa iyahang kahimtang wala gyud daw kini alang-alanga. Gihatagan daw kini og sakit, di madala og tambal nga baratuhon. Kay grabe jud kaayong nahitabo sa iyaha. Nakastorya nako ang kaliwat ni Ate Pining nga og mosulod daw kini sa ilaha. Si Ate Pining magsigi og tudlo daw kuno sa gawas ug moingon nga naa daw kuno'y sige og tan-aw niya sa may kahoy. Mahibulong lang daw ang kaliwat ni ate nga wala man kuno'y kahoy nga makita. Pero si Ate Pining ipakita og naghisgot siya og itom nga tawo, nadako kuno og balhiboon. Siga kuno kaayo og mata, o gasigi kini og lantaw kaniya nga gangisi ang bakba ni ini. Paliter daw og hilak si Ate Pining ug magbako sa kahadlok, magkurog kini nga murag wala sa iyang kaugalingon. Nakahinumdum ko ug miingon ko nga di baka tungod atong magtalisay nga ilang giputol sa iyang bana ang hinungdang sa iyong nagdangatan karon. Mga 5 o 4 ka buwan sukan gagaaway na sila ni Ate Isabel. Ug wa na magtingog, yan niabot sa punto nga hasta ang kahoy sa magtalisay ila kining giputol tungod sa kalagot. Nahibulong ang kaliwat ni Ate Pining sa akong pagstorya ug wala gyud siya alam nga nag-ingon ato di ay. Giingon pasad sa kaliwat ni Ate Pining nga ang bana sa daw ni Ate Pining nga si Kuya Barry naasa daw kuno'y dakong samad sa tiil nga murag wala kuno'y ayo-ayo ug padulong na kini mga madugta. Sa akong hunahuna, di ba ka kadtutong samad nga nadatugan siya sa kahoy ug wa gyud kini maayo? Nang limbawt akong balhibo ato ug milakaw na ang kaliwat ni Ate Pining sa taod-taod po namo nga pakigistorya. Nahibulong lagyud ko ug dako na kong pangutana nga di ba kaha kadtong baso ug plato nga akong nakit-an nga naas may kahoy nga giputol didto sa ilang Ate Isabel kay halad ka to niya sa nagpuyo ato nga kahoy? Di ba kaha naay amigo si Ate Isabel nga gabantay atong kahuya? I-describe sad sa gisulti sa kaliwat ni Ate Pining. Duda nako naagi bantay atong kahuya ug mikalit lang og panglibawt akong balhibo. Dihang nakita nako mismo sa ako ang mga mata nga si Ate Isabel migawa sa ilaha nga nagdala og plato ug baso ug gibutang niya kini sa kahoy nga putol ug galingi-lingi pa kini sa palibot ug naabay gatan-aw niya. Mihupo ko sa amo ato dapit ug dayon tago aron di ko makita ni ate. Gatan-aw ko sa iyang gibuhat ug wa gyud kapugni nga nanggawas ako ang bugnaw nga singot ug mga kahadlok sa akong nabati atong nasaksihan nako. Pila ka semana ato, si Ate Pining namatay yun kini tungod kay midako yun pag-ayo ang ihang tiyan ug wala na kini niya makaya. Base sa istorya sa kaliwat ni ate, grabe na daw kuno ang sakit ato ug ako nga nadungog sa istorya, nakaingon yun nga nabaslan yun si Ate Pining sa iyang gibuhat siguro tungod sa iyang pagputol sa kahoy. Ibaslan yun ang ihang kinabuhi hinuon.
ug nababaan gyud ni Ate Isabel ang gibuhat ni Ate Pining. Sukad ato nga panghitabo, wala na gyud kaayo lali sa amoa nga madunggan tugod kang Ate Pining ug dakong misteryo ang kang Ate Isabel nga gistorya ug gibuhat kabahin sa plato ug baso didto sa may kahoy. Usa ka gabi ana, miagi ko sa ilang Ate Isabel dapit ug muayo unta ko kay naa ko ipakita unta sa ilaha nga ibaligya. Pero kalit lang, nakabantay ko sa ilahang tugkaran. Nakita nako si Ate Isabel nga galuhod-luhod kini sa lain na pud nga kahoy. Ug dako na kong kakurat, tiyang naay migawas nga lalaki. Itom kini, balhibuon, ug grabe kasiga ang mata. Pagkakita nako sa ilahang duha, gadugan nay kini sila og lingi nako ug misiga ang ilahang mga mata. Nga gatan-aw diri kanako. Isutoy ko og dagan ato pauli sa amoa, amura jud ko gigukod og ungo. Sa akong karatol, nahabilin pa ang sandal nga akong gisuot ug sa kahadlok. Ug didto na ko gasugod nga wala na ko'y agi-agi sa ilahang Ate Isabel. Ug di na gyud ko moadto sa ilaha maski magkinaunsa pa. Hangtod miabot ang adlaw nga namahawa na silang Ate Isabel. Nagipasanginlan sila nga mao daw kuno ang gahatag sa sakit kang Ate Pining ug kang Kuya Bari. Gusto unta na kong isulti sa amo mga kasilinganan ang kabahin kang Ate Isabel. Apan hadlok pud ko nga balikan ko. Dakong kahibulungan pud ang pagkawala lang nila og kalit nilang Ate Isabel. Buhay hanaw ug asa sila punta ug asa sila miadto. Sa akong pagsulat ani na storya, di gyud kalikayan nga mahadlok og magpurog ko samtang gabalik ko sa mga kaagi, kauban ang kahibulungan ug dala kahadlok sa nahitabo. Karon, nabalhin na mi kuyog sa akong pamilya sa lain nga dapit ug wala na gyud mi makabalik sa amo ang karaan nga balay. Itungod pud sa nahitabo ngadto. Ug daga makakita kog kahoy nga naipatumba o putulonon, dili yun kalikayan nga mabalik sa akong hunahuna ang nahitabo nila kang Ate Pining. Usahay, di gyud angay nga magpadala ka sa imuhang kasuko kay makabuhat kag bati. Maong dapat aware ta sa ato ang palibot kay wata kahibalo nga sa ato ang kalagot na ada ibalik sa atoa nga di pud nato matag-an ang sa ibalo sa atoa. Ug diri na lang kutob, istoryang kahadlukan ug more power sa inyong channel. Daghang salamat sa pagbasa ug unta nakahatag kini og lesson sa uban. Dalaygon ang Dios ug mag-amping kita kanunay.